Uy, dong, kuasa mo ang TV, dong, bi. Susulod. Susulod sa mong balay, sulod sa palihog, bi. Amo ang TV. Sige na, dong, bi, maluoy ka, dong. Ha? Wala, dili na mapadili pa man na. Sige na ba? Sige na, dong, bi. Ya, kuasa mo ang TV, ya, bi. Sige na, ya ba? Ha? Naoy? Narinong ka na ako. Ambot lang. Ha? Nga, wagid mi nadala, maski gamay. Sino? Wala yan. Nasa mo ang panay, wala na gid mi nadala. Nalimas tanan ang mga gamit. Pati ref. Wala. Uy, ang luyo ko na. Lang, alisa lang. Wala yung laing bumbiro, no? Amo ang TV ba yun? So, ano nakuha? Ito nga may natagan niya ang skill nito. Alam ko. Mindras onda, wala pa kalahos. Lagi, bigay na nakuha pa ng usakinan. Wala pa, bigjuhi sa kamusulod ko, be. Lucky.